Okay, bueno mga igsoon, maayong buntag o welcome sa programa sa Timbangan sa Katulungan mga igala. So, kamudiya nga naas mga lagyo ang mga dapit. Good morning o dayon din sa magawasan nasod. Maayong kadlawon, maayong unto, maayong gabi, maayong hapon. Kay lain-lain matag oras mga igsoonan, no? So, salamat sa pagtanaw. Marvin Carquibas, no? Atong followers, permanente itong live, mga higala. O, sa uban pa natin soon, paabot sa mga viewers na to, apan na taon-taon, no? Taon-taon, magsugod ta pag-uting kay sa balaang kasulatan. Isiguta na to ang buhat Jis, mga kaigsuunan, no? Kining buhat Jis ba? Nga naman tungod kay ang buhat Jis, mauni ang gibasihan sa mga tao nga mukaon o karning baboy. Nga muuyon sila nga sa daan to gunhugaw ginang baboy o uban pang mga mananap sama sa isdang wala himbis o sa mananap nga tibok ang tiil. Gituuhan na nilang hugaw na siya sa daan tugon. Apanaas sila pangunahuna nga pag-abot na sa bagong tugon na limpyo na ang tanang mananap nga hugaw gamit ang bersikulo sa buhat Jesus. Namo na ito tagaag pagtagad karong gabuntagon. Tinuod ba ka ha? Nga sa buhat Jis, ginluan si Ginoo ang tanang mananap ng mahugaw. Para ato gimaklaro. No? Kaya maamunin ang gibasiyan ito mahigal ang mga Katoliko o sa uban pa mga pundok kung mga makaon-mukaon o karing baboy nga wala na kunay problema sa baguntogon kay gilimpiyuhan na ni Kristo. Unya ang pinakapait pag yun kaya ilang gisulti nga gilimpiyuhan daw pinaagi siyang kamatayon. Pinaagi daw sa kamatayon ni Kristo, gilimpiyuhan ang mananap ng mahugaw. Ang pagutana diha, asa po na mabasa ang bersikulo, no? Nga si Kristo namatay alang sa mga mananap ng mahugaw. Nga di magina mabasa sa kung saon. Kaya ang Bible, klaro man yun. 1 Pedro 3:18. Kaya si Kristo namatay alang sa mga sala sa mga tao. Sa ato pa ang kamatayon ni Kristo, walay labot ang mananap na mahugaw. Ang iyang kamatayon, alang sa mga sala sa mga tao. Mogen ay mabasa mga higala. Na sa ato pa, kunin mo sa itudlo nga ang kamatayon ni Kristo na apil paglimpyo ang mananap na mahugaw, dili na sa biblikal. Ang biblikal siya. O nga naman, kaya dili man mabasa sa bersikulos Biblia. Ang mabasa niya, nga si Kristo namatay tungod sa mga sala sa mga tao. Muna'y mabasa niya. Way labot ang mga mananap. Apan may bulong, tanganong iapil man ang mga mananap ng mahugaw,
sa mga teaching sa mga tao nga mukaon og kaning baboy nga nalimpyo na daw kuno ang mananap nga mahugo kay namatay na mang Ginoo. Mao na ilang huna-huna. Na karon magsugod ta sa buhat Jesus. Sa buhat Jesus magigsuuna na di ang sugilanon. Ang title diha si Pedro ug si Cornelio. Mao gyud title diha, no? Unang punto, ang title diha, dili mga mananap nga mahugaw. Ang title diha, si Pedro o si Cornelio. Ang buti pasabot, nga sa title palangdaan, di naging mahimo nga mananap ang ipasabot ni Pedro o sa pananahon. Kay title palangdaan, tao na ang title, manana si Pedro o si Cornelio. Unsa mas Pedro? Si Pedro o sa Kahudiyo. Si Cornelio o sa Kahintel. Siya ang gitawag kapitan, pangulo sa mga sundalo nga Italiahanon. Pero bisan paghintil si Cornelio magisunan, aduna siya'y kinaiya nga nindot pod. Bisan pagdili siya Hudiyo. Niya ang nadili ang kinaiya. Sa buhat Jesus 1:3, nadiya ang kinaiya ni Cornelio nga bisan pagdili siya Hudiyo, apan naa siya kinaiya nga nahimutan po si Ginoo. Ya. Dito sa Caesarea may usa ka lalaki nga ngandan og Cornelio nga kapitan sa kasundaluhan nga gitawag sa panon sa mga Italianhon. Siya may usa ka tawo ang masimbahon. Ha, masimbahon. Og uban sa itibok panimalay, siya mahadlokon sa Dios, naghatag og daghang mga limos ngadto sa mga tawo. Laktod nga pagkasulti si Cornelio matinabangon sa mga tawo. Doon sunod. Og siya nag-ampo kanunay sa Dios. Sa tupa, adunay kinaiya ni Cornelio nga hintil nga mainampuon, matinabangon, masimbahon og matud pa ni Igso, masimbahon tibok pa ni Malay gyud. Tibok pa ni Malay dayon mahadlokon sa Dios, matinabangon sa mga tao, dayon mainampuon. Upat ang kinaiya ni Cornelio nga naa diha. Nga kung baga pa, kung imo siyang i-describe, dili siya magtotoo, kay ang Hudiyo man kibali ang magtotoo, hintil mas Cornelio. O niya, ang hintil ra ba, i-describe sa Biblia. Ang hintil, walay kalauman, o walay kaluwasan, walay kalabutan sa saad sa Dios. Sa ito ba, luoy kang hintil, oy. O mga tigisugot ng mga apostolis, kalakaw mo sa mga nangawalang karnero, ayaw mo katos mga hintil. So, sa wala pa igsuon makita sa pananaon, sa wala pa ang pananaon magpakita, ang mensahe sa mga apostolis, gilabyan nila ang mga hintil. Di nila iapil ang mga hintil pag mensahe. Mangato sila sa ilang kadugo, mga Hudiyo. Kaya mga igsugo po. Nakaroon. Ang buhat Jesus, ang atong Ginoo, humana, ito na sa langit, isa ka na. Buti pasabot nga magsaka siya sa langit, kaya namatay naman siya. Adunay mga tao may galang wala magkasabot sa kamatayon ni Kristo. Nga ni atong panahunay, so adunay giwala mga kinaiyabas mga tao nga dapat di nasundon human si Kristo namatay. Natabalikan ang sugilano ni Cornelio. Si Cornelio may inampuon o sa alas 3 santak na nagampo siya. Pagampo niya, mitungha ang mandalunda. Mingon ang mandalunda nga Cornelio, ang imong mga pagampo o mga panglimos, misulbong sa itaas o na imong handumanan di atubangan sa Dios. Sa ito pa, hintil si Cornelio, pero ang iyang gibuhat, nga matinabangon, mainampuon, masimbahon, madukon si Ginoo, nakaabot na sa langit. O gustos Ginoo, nga ang iyang pagtuo, orang iyang kadasig sa pagsimba, malamdagan siya, mao nang gipakuha si Pedro. Ningon ang nunda, pagsogo og mga tao para kuhaon ni Mus Pedro, dadun sa imong balay. Oh. Kay si Pedro, aduna sa pulong nga makaluwas ni mo, di og ang og sa tibuok mong pamilya. O oh, nanas, kapitulo 11. O, kapitulo 11, versikulo 14.
Siya adunay mga pulo nga isulti kanimo nga pinaagi nini maluwas ikaw og ang imong tibok panimalay. Oh, sa to pa. Ang gibuhat ni Kurilyo nga mainampuon, matinabangon, mahadlukon sa Ginoo, dayon mainampuon, dili to makaluwas niya. Girecognize na si Ginoo. Muna nga nangitag paagi ang Ginoo nga kuhaos Pedro. Kay naay pulong ni Pedro nga makaluwas ni Cornelio o ang intibok panimalay. So, gipasukuan. Gipakuha. Tulok ka usa ka sundalo nga masimbahon gyapon og duha ka sulugoon gipakuha si Pedro nga didto nagpuyo sa Pedro pod nga magpapanit. Karon namaklay ang tulok ka tawo. Sa namaklay ang tulok ka tawo, si Pedro igsoon nga didto sa balay nisaka sa atop og nangandoy siya iso og nagampo siya o nagigutom siya bersikulo 9 og sunod nga adlaw sa naglakaw pa sila og nakaduol nas lungsod si Pedro misaka sa atop sa balay sa may kautuhon aron sa pagampo. Ampo si Pedro dito wa pagkaabot ang gisugo. Og sa mibate na kung kagutom og nangandoy makaon apan samtang naghikay pa sila niini siya gipanawan. Kining panawa ni Gsoon sa English version, vision siya, dili dream. Meaning kay vision man, pananaon man, buti pasabot na si Pedro mata, dili tulog. Okay, pananaon man, vision man. Lahit man itong damgo, lahit man itong dream, kaya mga tulog man ka. Pero kining vision, mata si Pedro, ana. Karon, sa, iya nakita ang pananaon, ingunaan yung sunod. Og nakita niya ang langit nga inablihan og usa ka butang nga nagkanaog ingon sa usa ka tagong habol. Og pinaagi sa upat kaniini ka mga kanto hiniktan kini gitunton paingos yuta. Nakita ni Pedro ang langit nga nabli og may tagong habol nga nagkanaog giktan sa upat ka kanto. Padulong sa yuta. Padulong niya. Sulod na ini diha ang tanang matang sa mga mananap nga tagup atog tiil. Mga mananap nga nagsuod yuta, mga langgam sa kanginan. Sa ato pa na dito ang upat at piil ng mga mananap. Apil ang baboy, apil ang kabayo, apil ang tanang mananap na mahugaw, nakarga dito. O, nakarga dito. Nakarga pa dito ang mga hinlo, kaya tanang mananap ko upat piil. Sunod, nakita po niya ang mga isda, ang mga langgam sa kanginan. Mga mananap na nagsaguyod, sama ng mga halas. Nakarga sabol. Mangutana mag-usa wala makarga dito, ang isda ang wala hinbis, ang wala makarga. Ang grupos mga isda, wala makargas pananaw dito. Ang nakarga lang, mga mananap patutiel, is mga langgam, o mga halas na kasaguyod, nakarga dito. Sa pag-abot tungod, niyo ng tingog, Pedro, tumindo pag-ihag kumaon ka. Si Pedro ni Balibad, ingos Pedro, og si Pedro miingon, dili ko Ginoo. Kay wala pagod ako yung nakaon nga dili binalaan o mahugaw. Sa ito pa, nakita niya ang mga baboy niya, ipaihaw siya, ipatindog, ipag-ihaw, pakanon siya. Balibad si Pedro, Ginoo, di ko mukaon na. Hugaw na. Hugaw na. Muna nga, kung imong literal siya, si San Pedro, dili mahimong Santo Papa sa Roman Catholic. Kasi si Pedro, di mo mukha o baboy. Di man mukha o nung kalimango. Di mukha o nung uwang. Dili mukha o nung isang wala himbis, si San Pedro. So, di siya may tabo nga mahimong siyang Santo Papa sa Roma. O sa mga RCC. Kaya balibad man siya. Di mo siya mukha o. Kana kung literal na to, na mabasa mo gina. Okay. Sunod. Ngayon ito. Ikaduhang tingog. Og ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha. Nag-ingon, ayaw paghinganlig, dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Nakabantay mo sugila nun. Ang pananaon pulos mananap. Pero ang giingon si Ginoo, ayaw nga nagidilibinan ang mga butang nga nahinluan na sa Diyos. Nga na wala mo siya miingon o literal pa
Nga wala sa miingon nga ayaw nga nagdilibinalaan ang mga mananap nga mahugang gihiloan na si Dios. Ano wala man? Nga naningon ba siya nga ayaw nga nagdilibinalaan ang mga buta nga nahiloan na si Dios. Sunod. Wala miingon ang bersikulo nga tanang butang gihiloas Ginoo. Mga butang. Ang buti pasabot nga adunay mga butang sa Dios nga wala na apil paglimpyo. Paglimpyo niya. Gipili ang iyong limpyuhan. Wala mahurot. Kaya waman miingon ang bisikulo nga, ayaw nga nagdili binalaan ang tanang butang ang hinduan. Wala man. Mga butang raman. Oh. Wapon miingon ang bisikulo, ayaw nga nagdili binalaan ang mga mananap nga mahugaw nga gihinduan na. Wala sab. Muna nga, kitang magbasa may kalasab to na to. Nga kung pananglitan imong iliteral ang pananawon, kadi mga litan simbolikal man na, pero mahibawa taon-taon, kung imong iliteral, adunay wala malimpiyo eh. Nga naman, wak man miingon nga tanang butang. Wak pagin miingon nga tanang butang, nga tanang mananap, nga mahugaw, gihinluan ako. Wak pagin miingon anak. Pero ang mga ogbaboy, ay, ihorot, oy, tanang butang, gihinluan. So, ang nabasagin mga butang ra, ilan yung hugton? Hugton nila ang tanang mga mananap ng mahugaw, naginluan na daw, samtang walay nabasang bersikulos Biblia. Di man ang krusyal, no? Ang krusyal yung suon maugin na, nga imong dugangan ang bersikulo ba? Imbis kay ang mga nabasa mga butang, ang inyong idugang tanang butang, halit na mahimo na. Oh. Sa maong bersikulo, wala'y mabasa nga ang tanang mananap nga hugaw, gihinluan na. Apan sa inyong wali, gihinluan na ang tanang mananap nga mahugaw. Asa may husto ninyo? Biblia, wala may hugtanan, yaka may hugtanan. Wala may ngon na gilimpiyohan ang tanang mananap nga mahugaw. Pero ang inyong mga wali, gilimpiyohan na ang tanang mananap nga mahugaw. Nakaroon. Og sa kalit, gibira sa taas ang habol. Gidag balik dito. Matupan nila, gidaag balik ang baboy dito. Tanang mga mahugaw mo na, gidaas langit. Kay pananaw na gud. Nga nung di man literal, kamong magbasa gud, kaya diha, tama na mus 15. Di igin mo kaabot sa 17, pagkos 28, di igin mo kaabot ba? Kaya kung makaabot lang mo sa 17, hangtod 28, undang gimog ka og baboy. Undang gimog, oy. Apantungor, kaya naaram mo din iungot sa bersikulo 15, 12 o 15, niungot mo diha. Munang mga og yung mong mungaboy, bisog ka mo pakana. Pero musuway magbasa 17 to 28, masakpa ninyo nga di ay literal ang pananahon. 17. Samtang si Pedro nalibog pa unsa ka ang kahulugan sa pananahon. O niya, literal. Nga nangita na mas pido kung sa kahulugan, no? Unsa kay kahulugan sa giingon nga kaon? Oh, ipakaon mo kus mga mananap nga mahugaw. Unsa kay pasabot ani? Unsa kay pasabot ang tulo ka tawo o tulo ka tingog? Buti pasabot nga naay tulo ka tingog. Naay kahulugan. Unya unsa pay kahulugan nga pakadon mo kus ginuog hugaw? Nga di mo ti ipakaon nga pakanon mo ko. Unsa ka ang kahulugan ato? Ay, ang mga on nga mga RCC o Guban Bandomingista, wa nagay basa-basa sa kahulugan. Wa nagay tuon-tuon sa kahulugan. Kaon tamas ginawa, wa nasabta nga si Pedro nangita paganig kahulugan. Pero ang uban, di na mangita kahulugan, ay, kaon dayon. Ang pangutana, si Pedro wag ginig kaon. Kaya nebalos Pedro wag sunan, nga naagit yung kahulugan. Karon, samtan hinuktok si Pedro, niabot ang tulog katao, nagisugo ni Cornelio. Oo. Oh. Ninawag, naabad din si Pedro. So, sinin tawo, versikulo 22. So, gutag 18-19. Og samtang si Pedro na malandong may tungod sa pananaon. Okay, ngitang si kahulugan ko. Ang balaang espiritu miingon, tumintindog. Og kumanao ga uban kanila sa walay pag-ukon-ukon, kay ako ang nagpaanhi kanila. Bisulti ang balang espiritu, kay
kinsa man gyud mag muadto dito nga patuon siya sa mga hintil. Uni ang balaod sa hintil ba? Ang hintil o gidiyo, dili pwede nga magharong. Dili pwede nga ang hintil muadto sa hudiyo. Di po pwede nga ang hintil muadto sa ang hudiyo, muadto sa balay sa mga hintil. Kaya bitig amigo, magkabisita. Wala na silang balaod sa anong panahon. Mauna nga, sinita mo, adunay balang espiritu ang misulti. Pedro, ubanin na sila, bahala hintil na. Kaya ako'y nagpaanha nila na kuhaon ka. Okay. Nasabta ni Pedro ang kahulugas pananahon. Mga kaigsuunan, kung wala pa si Pedro makita sa pananahon, 100% nga di siya muadto sa balay ni Cornelio. Hibaw siya diha, kay balaod sa mga Hudiyo. Apan tungod kay nakita si Pedro ang pananahon, ug nahibaw siya nga maod ni kahulugan, nga pakanon ko dito, pakanon ko sa mananap ng mahugaw, ang ipasabot di ay, nga paadtuon ko sa mga hintil ng mga tao, ug ako silang amiguhon. Masagbingon mo nga, ah, kana sila pinya, gati-otiaw mo na, gabot-buot, mana. So, ni ay, kini, Kristohanong katilingban. Unsay gihubad sa pare sa pananaaw ni Pedro, nga ingon nga pakanon sa mananap ng mahugaw, unsay giingos pare, niya, dili gini ako, oy. At least masayon mo, kayo, mo kay bawa surupuan eh. Kaya wala ko ipasabasa po. Yan. Sa buhat, Jays, nagkomentaryo ang pare. Oo, nagkomentaryo siya. Inyo magiging Biblia. Problema lang kung wala'y wabong kabasaan eh. Oo. Nagkomentaryo siya, mga kaigsuunan, unsay kahulugan daw, kapakanon siya mananap ng mahugaw. Yan. Buhat, Jays, kanya akong kikuloran. As ubos, komentaryos pare. Ngayon daw, ang relihiyong Hudiyo naglangkob sa tibuok kutay sa mga pagdili alang sa magtotoo, nagbutang ni kalainan tali sa limpyo o sa mananap ingon man panalitan adtong makaon o dili limpyo. Ang dili makaon. So ang dili limpyo, ang dili makaon. Ang samang balaod gihatag pod sa katauhan, ang mga Hudiyo dili makigsalo sa dili Hudiyo. Oo, nanikomentaro pare nga. Naapos sila balaod nga ang Hudiyo dili sila pwede nga makigsalo, mabisita sa mga dili Hudiyo kon mga hintil. Busa nara. Busa ang pananaw ni Pedro. Oo, busa ang pananaw ni Pedro diin gidapit siya sa pagkaon sa hugaw mga mananap. Bantayan niyo ang inyong libro, inyong Biblia. O mo kabasaan eh. O niya. Ingo na pare ha. Busa ang pananaw ni Pedro diin gidapit siya sa pagkaon sa mga hugang mananap, nagkahulugan. Naman no? Nagkahulugan. Nga dili siya magpanagana paglakaw o pagpabilin sa balay ni Cornelio nga Romano. Niya inyo gina-iliteral. Nga mismo inyong pare, gasulti namang yun. Nga ang pananaw ni Pedro dili literal. Ang pagpakaon sa Ginoo sa mga mananap nga mahugaw dili literal. Ang gipasabot di ay nga si Pedro dili magpanuko sa pag-adto sa balay ni Cornelio nga Romano. Muna ikaw lugan sa buhat Jesus, ba'y pampari ani? Kaya niuyon pa sa Dios nga hubad. Unya ka mo mga sakop niya, huwag mo muuyon. So pakiapos yung libro. Inyong Biblia, pagkaklaro, mga kaisunan. Abot, galing ko wala po inyong Biblia lagi. Palit mo sa kitawag, palit mo niyo, Kristohanong katilingban, para muundang mukha o baboy. Oh, para muundang mukha o baboy, palit mo ani. Nga naman, diklaros pare. Ang pananaon nga si Pedro pakanon sa mananap nga mahugaw, nagkahulugan nga dili siya magpanagana paglakaw sa pagpabilin sa balay ni Cornelio nga Romano. Klaro anang literal, simbolikal ang pananaon. Oh, himuon yung literal para makaon na yun. Muna mga kisuunan ang naadiha. Karon, pag-abot sa balay ni Pedro sa balay ni Cornelio, sa maong sugilanon igsuon, si Cornelio po,
patapok sa iyang mga parinti, iyang mga higala, dito nas balay ni Cornelio, nagpaabot dito, o nagpaabot na. Karon, pagsuod ni Pedro sa balay ni Cornelio, mo ni panghitabo, 25. O sa pagsulod ni Pedro sa balay ni Cornelio, misugat sa pagdawat kaniya og mihapa sa igtiilan og misimba niya. Simba si Cornelio, ay, hapa siya, simba, sayang ni Pedro. Apan gipatindog siya ni Pedro, og miingon, tindog, ayaw pagsimba kanako, kaya ako sabtaw sama nimo. San Pedro buhi pa? Di mo sugot simbahon. Di sa musugot nga na muyukbo niya, na muhapa kay mubaw down kay muyukbo niya, di gin musugot. Nga buhi pa gani siya. Karon San Pedro karon magyukbo na magin mo. Babaw sa inyong mga ulo kay magampo mo ni Pedro. Di gani siya musugot sa buhi pa, unsa pa nang patay na siya. Unsa pa nang mga larawan, wa na gin na siya mahimo diha. Mo na gibawalan ta na. Pero inyo man gitudlo ni ka problema niya na manubag si Ginoo. Oh, karon prenda. Og sa pagsulo ni Pedro sa balay ni Cornelio, iyang nakita ang daghan nga mga tao dito sulod sa balay, mga tao nga mga hintil. Dili mga Hudiyo. Karon. Unsa gingon ni Pedro? Ha? Yeah. O, og siya rin sulti kaniya, og misulod siya nito, iyang nakita ang daghan ng mga tao nga nagkatigom, mga hintil ng mga tao, dili mga Hudiyo. Ingos Pedro. Og miingon siya kanila, kamo nasayod na gayod, nga supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo, ang pagkigharong o pagkamisita sa usa ka taong dumuloong, apan, di pahibalo kanako sa Dios, na kinahanglan walay tao nga akong pag-iingnon nga dili balaan o hugaw. Di ba klaro ang hubad? Gipahibalo kanako sa Dios. Kanos aman gipahibalo si Pedro's Ginoo. Unsa may panghitabo, nga nibalo siya. Pinaagis pananaon. Nga kung wala pa'y pananaon nga nakita ni San Pedro, dili siya muadtos balay ni Cornelio. Kay bawar silang balaon. Apan kay naay pananaon na nakita ang amiguho na de gipasabot amiguho na ang mga hintil iapil nas mensahe mo si Pedro ni adtos balay ni Cornelio. O ni ila literal na di maginama o magigsunan. O na nga kung di gani masabta ninyo ang buhat Jes kay mga on kay mo magbaboy musangko gani si impirno. Nga naman iwali ninyo ang wala diha. Inyong iwali ang wala sa bersikulo. Inyong iwali ang wala sa context. Unsa may context niya? Mga tao ang ipasabot. Dili mananap nga mahugaw. Unsa pa naapo diha? Ang giluan dili ang mga mananap nga mahugaw kundi ang mga hintil gipasabot ni apostol o gipasabot sa Ginoo. O kana gisuportahan sa inyong pare sa Kristohanong katilingban. Nga ang kahulugan sa pananaon nga pakanon si Pedro sa mahugang mananap nagkahulugan di ay nga dili siya magpanukos sa pagkabilin sa balay ni Cornelio nga Romano. Klaro ang bersikulo magkinsunan. Nga atapasawan sa English version. Sa buhat Jesus, bersikulo 28 sa Living Bible diingon diri. Peter told him, you know, it is against the Jewish laws for me to come into a Gentile home. Bawal gina sa balaod nga muana ko sa balay sa mga hintil. Bawal na muna mga Hudiyo. Sayon din eh. But God has shown me in a vision. Apan ang Ginoo nagpakita kana ko pinaagis pananaon. That I should never think of anyone as inferior. So I came as soon as I was sent for. Now tell me what you want. Ingon ang biingon si San Pedro. Gipakita kanako sa Dios pinaagi sa pananaon nga wala na tao nga akong pag-ainon nga hugaw. Matod pa ni San Pedro. O matod, tungod ni ini. Sa pagpakuha mo kanako, mianhi ako,
sa walay pag-ukon-ukon o karon, mangutana ako, nganong gipakuha man ko nimo? Tantawa. Dito nagsugod, pagkaisunan, ang konversisyon. O niini nga sugilanon, ni dawat sila igsoon sa mensahe. O matod pa sa 34. O kunya si Pedro, sa pagbungat sa iyang baba mingon sa pagkatinood na kaila, na ila ko nga ang Diyos, wala di ay pinalabi. Wala di pinalabi. Nga naman, i-appeal na ang mga hintil pagminsahe. Maunay kahulugan ni Diyoon sa maong pananaw. O niya karon kay ang ila literal man. So, dili magsilbi may gala. Ang inyong pare, kasulti na, kasimbolikal. O niya ang mga si Ibdi, literal, kaon tamas ginhawag baboy. Kay maog hinluan ako no. O niya ang ilang pare, kasulti nga, dili na oy. Di na literal, simbolikal na. Magkagsunan. Panalitan atong iliteral. Nga ginhuan nas ginuokunuhay ang tanang mananap ng mahugaw. Atong iliteral. Pagkayahay na to ron. Murag wa na si Uroy, murag gamay-gamay na si mamalit ang isda ni. Kung gilipiyohan ang tanang mananap ng mahugaw. Nga naman, pagkadaghan sa mga mananap na naas balay, nga nagpuyo, nga pwedeng makaon kung hinlo na. Usa, taluto, tabili, ok-ok, labod, American prag, tanang mga mananap nga hugaw, hinlo naman kaha, di ka na muadog merkado. Di akara sa iyong palibot, mangita din eh, mga wati, halakan ah, kay limpyo naman kaha. Ok-ok, ilaga, American prag, tabili, taluto, na mga almigas niya, na mga taghang makaon, oy. Oh, igsoon, so di ano, kung tinuod, pag yun ang gilimpiyuhan, ha? Di na kumatag merkado. Nga naman, musuroy ko sa palibot, kaya daghang makaon, hanggang mananap niya, nga naglusulokso, kung limpyo na. Mga ilaga. Puta na karon. Kamong muingon nga gilimpiyuhan na ang tanang mananap, muuyon mo nga limpyo ng ok-ok. Muuyon mo nga limpyo ng ilaga. Muuyon mo nga nga naman naging nga di managing mga og ilaga. Di managing mga og ok-ok. Di managing mga og American prag. Di managing mga og taluoto. Limpyo naman ka na. Makaon naman ka na. Ano yung makaon? Ultimong bata kay balog hugaw. Oy. So ka na igsoon sa atong palibot gipuyan karon. Daghang mga mananap nga marekomenda na tong hugaw. Bisan pa kani ang doktor kung mo dalamos ok-ok nito o ilaga. Ilagin ay ayaw kay hugaw na. Ingon po si Rupo ka nga, ay doktor, ay hugaw po ko nang gilipiyo. Ano si ginawan, human naman nang gilipiyo eh. Kinamatay naman ginoo. Ingon lugar ka na. Kanda kong problema mag-isunan. Mo nag-iingon ako. Ang ato lang kung mga si Ibde, mga membros, mga Domingista, mubasa lag bersikulo, 12, paingos 15, buhat Jes, wala na yun, limpyo naman na brad, ginuan manas ginoo, pakano na tana, wanay basa-basas tumoy, wanay basa-basas unahan nga bersikulo, giyon sa pagpasabot, unay ka na magbangga naman mo. O, isang por si Ipde, wali ang si Ipde, kaya naagos sa kaya, ang ingwintro. Limpyo na ba ang baboy ba? Literal na, literal, ipakaon na yun. Unya ang pare, kasulti man. Nga ang kaulugan sa pananaon nga miingon ang Diyos Pedro kaog mananap nga mahugaw ang nagkahulugan nga dili siya magpanuko sa kabilin sa balay ni Cornelio nga Romano. Ingon ang pare. So simbolikal, dili literal. Kaya sa ako nang ingon, magala, kung imo siyang iliteral, sango jumuliha. Nga naman, pagkadaghang mananap sa palibot na tokeron, nga perting hugawa. Oh. Nga naman, imo mga ona na, kanaon tang mga tao higala to, kanaon tang mga tao humiingon nga, brad, ang tanang mananap nga mahugaw, limpyo na. Mutuo, dyan ko, kung mga ono ng palibot ng mga mananap diha, nag-ilang hugaw, ilaga, American prag, toko, taloto, tabili, kana, kung mga ono mo na, mutuo ko, limpyo na diha. Pero, kamo ganing gawali din ni mga ona na. Ha? Di ganing mga ona na kamo gawali.
nga limpyo na, gihinluan na. Kay hugaw lagi. Sa to pa, muribing taraan yung wali. Muwali mo nga ang tanang mananap nga hugaw, limpyo na sa kamatay ni Kristo. O niya, pakanan mo kung mananap, mga mananap, kasurusuro, anang palibot, ibang mga on. Nga limpyo na magana. Mauna may gala nga muribintar gyapon ang inyong wali ba? Tuo mos pare oy, nga simbolikal na. Nga niingon ang pare nga ang kahulugan nga nag-ingon ang Dios Pedro kaon ug mananap nga hugaw, ang kahulugan mauni nga dili sila magpanuko sa pagabilin sa balay ni Cornelyong Romano. Magkaigsyon sa tiyan mo. Kung wala pa si Pedro makita sa pananawon, dili siya muadtos balay sa hintil. Kaya nebalo sila. Nasa balaod, pwede supa ka na. Pero tungod sa pananahon, mauna man kay suunan, nga tungod sa pananahon, niadtos Pedro sa balay ni Cornelio. Nga ni, salo pa sa kaon? Ha? Salo kaon? Ingon na ba ito ang mga katuliko nga, si Pedro ni kaon og baboy. Eh kung asa pa ng basa, Brad? Buhat unsi daw. Si Pedro daw, ni kaon ng baboy sa buhat unsi. Isa kung aking mabasa, buta nga yung baboy nila. Para nagkat ka maligoon kung ina mga hunahuna ba. Pero, layo na si Noor. Eh. Tanahan na to. Kung si Pedro ni kaon ng baboy, niya, buhat unsi. Sa diha nga ang mga hintil, mituo na swaling Pedro, mituo na swali. Si Pedro, giimbita log kaon nila. Suko man mga Hudyo. Ingon ang mga Hudyo. Ogo niya ang mga apostolis o kang kasiunan nga dito sa Hudya nakadungog nga ang mga hintilo sa midawat na spulong sa Dios. Midawat na spulong sa Dios ang mga hintil. Og sa pagitungas ni Pedro sa Jerusalem, siya nagiglali sa iyang mga samay mga circuncision nga nagingon nga nung miadto ka man sa taong walay circuncision o nakigsalo kanila sa pagpangaon. Mga nang ibasiyan sa mga CFD, mga RCC, nga si Pedro daw, ni kaon o karning baboy. Kaya nga naman daw, nag-ipon siya kaon sa mga hintil. Unya ang mga hintil, kung kay mga on magbaboy, si Pedro ni Saloman, ni kaon doon si Pedro. Grabe, konklusyon na, murabog tinuod. Pero unsan pagpuriba? Nga samta na ngaon ang mga hintil, kaoban si Pedro, ang gikaon sa mga hintil, dili baboy. Masi kung magkabantay na. Nga ang mga hintil na ngaon sila kaoban ni Pedro, walay mananap nga mahugaw sa ilang lamisa. Nga naman niya. Og sa paghitungas niya, da? O niya ang mga apostolis o ang kasiunan nga dito sa Hudya nakadungog nga ang mga hintil usab midawat na sa pulong sa Dios. Maunay pruiba nga ang mga hintil kaoban ni Pedro wa naging mukaon og mananap nga mahugaw tungod kay ang mga hintil nga kaoban ni Pedro nituo na sa pulong sa Dios, midawat na sa pulong sa Dios. O sa Apolos Ginoo, ayaw pagkaon ng mananap kong mahugaw, ayaw pagkaon ng karing baboy. Unya ang bersikulo kay ama hintil, midawat nas minsahi, midawat sa pulong sa Ginoo, so nangaon sila walay baboy. Ang ila kay butangan magbaboy, sigwa diha. Mauna yan nagkadimalas magkaigsunan, no? So, sa ito nga mga viewers karon, no? Mga viewers na ito igsoon nga mga Adventista, ishare itong live, panaghan ang masayod. Nga bisan pag wala mo diha magwali na amos balay ra gamita yung cellphone ipalupad ato mga video diha i-share sa mga kauban para makabati sa mensahe. May pagtan-aw sa mo og kamusta din gusto mo tabang sa itong ministry? Pinaagis pag send og star. Kana usa na nga makatabang-tabang na to, no? Mo send mo star sa atong live kay naa na maginagmay diha nga mga sintabos, no nga i-return nila nga kibali pahalipay na to. Kana kung matabang mo sinsahe, send mo stars, no? O di ba ka, at mo sa gitawang na di ay mga super tanks ang sapan ng uban diha, na membership, na di ang magkatabang ta sa atong ministry. May pagtanaw ni Brother Sergio Bilandong na asa Balili, no? Ang ating isang kauban diha, pari, si pari. Og ni El Salinas Tagli, Brad, pwede ta
pwede ka pangutan-on. O, pwede. Pwede, pangutan na lang. Kaya atong tubago na, Brother Tagli. Jimmy Obon, matumarikin sa man ang imong Biblia na gibasa. Tay, kang iling jiwayat na, uy, inyo ni Biblia? Kini? Kristohan ang katilingban, hubad sa Katoliko. Nga nagsulti nga ang pananaw ni Pedro, simbolikal, dililiteral. Hubad na. Niyapag yun. Napa Biblia ay maayong balita Biblia tuloy ko po na itong gibasa. Oh, nga nagkaubaboy sunugon may tagna sa katapusan mga adlaw. Ano na di po na. Oh. Sunod, napa diri sa gitawag nga Living Bible, inyo po ni hubad gyapon. Yan ingon diri. Ang pananaw ni Pedro mo hinungdan nga siya may adto sa balay ni Cornelio. Sunod, sa pagyaman po na naubod, tay sa adlaw si pahulay basa Oscas 2:11 o kung sa iyang gibutang diha kung wala babungkaga ang adlaw ang igpapahulay wala oy Oscas 2:11 at basahon oh Oscas 2:11 para di mo may si Brother Jimmy niya Oscas 2:11 na para maklaro gini. Sige ingon sa Usyas. Tanaw to. Ablihe kay. Ablihe. Ato, sa akin. Nagulang diha. Okay, sa presentation no, atong basahon ng Usyas 2:11. Kaya mauni ang ilang gisiligan po hindi pahunong na daw ang igwa pahulay. Okay. 2:11. O pahunongon ko sa bangyang tanang kalipay ang iyang mga fiesta, ang iyang mga bagong bulan, o iyang mga adlaw ang igwa pahulay, o ang tanan nga maligdong panagkatigom. Mauni teksto ni Badir Ubud. Karon, kung kining igapahulaya or kining bersikuluha Oscas 2:11 mo igipahunong tanan sa Ginoo nganong ang inyong igapahulay may labdan ang upan no man giapil pista nganong pista man mo igipahunong man na oh pahunong ko inyong mga pista hunong unya kang magyapon pista gyapon mo di ba igo gyapon di magsilbi ay oh. Sunod, bala ang panagkatigom, hunungon pod. Ano magtigom mo simbahan? Oh. Sunod, hunungon ang tanang kalipay. O niya, di ka na pagkataon niya, di ka na maglipay lugar. Sabto ninyo, mismo gani ka mo nga nakutanan ako, kamura po ni Bayolit sa bersikulo, ganyang gihatag nako. Nga naman, di lang ikapahulay, ipahunong diri. Apan sure ko nga dili siya ang seventh day sabat nga igupahulay. Kaya na itulog igupahulay na Monday Sabat, na po yearly Sabat, na po weekly Sabat. Oh, kini, iyang igupahulay, kipahunong, dili ang akong, na may akong. Pero ang pangutana mo, Orgi, di ba? Malibog ko ninyo. Kusog mo manaway sa mga SDE nga. Nga nang mabantay mo diha, ang ipahunong na mana, igupahulay, Oscas 2:11, ang pangutana mo, ni, ang Oscas 2:11, ikapahulay na may ipahunong. Daghan man, pahunongon ko ang inyong mga pista. Nga naman ang mga Katoliko magpista man, may ipahunong na magana. Kaya hay po ninyo, no? Nga ang ipahunong, ang ura, ang inyo, wa. Kadakong problema ninyo. Lugar, may alam mo musulti nga, ipahulay hunong na. O niya ang pista pa dayon. Nga, giapil man pagpahunong diri ang pista. Unya kamo mapista malang gihapon. Tanawara sakpan gihapon si Brother Jimmy oy, sa bersikulo gihatag. Muhatag ni magbersikulo Brother Jimmy. Ayaw gi kada king di mo mapasor, mapaso. Paso maka ani. Ngano man? Pahunongon ang pista. Ikaw nga naghatag ani, magpista mong mga Katoliko. Oh, di anong pista mong hunong na makana. Oh. Hunong tanang kalipay. Ayaw na maglipay-lipay diya, kaya pahunungo na po. Sunod, hunong nga bala ang panagtigom. Ayaw na magtigom diya ang mag-worship mo, kaya pahunungo naman ka na.
di ba isakpan ka? Ang gipahunong diling ipahulay ang iyang. Unsa ni iyang, Levitico 25:1-5, yearly sabat, tinuig na pahulay. Nga adunay pahulay ang yuta sulod sa usa ka tuig. O magbantay ang yuta sa iyang tuig nga igpapahulay. Dili weekly sabat. Bintaha pa ni amo kay napay bisikulo. Ang karon kay ang pista pahunungon man. Oh, pangitag bisikulo nga ang pista nagpadayon. Nga pahunungon man diri. Ako na ako yung bisikulo nga bulahan ang tao nga nagabantay nagpadayon sugot gayon pagbantay sa aling pahulay. Isaiah 56 bisikulo 1-6. Nariya. O saan pagpriba nga nagpadayon? Nao. Kristo nagbatasan atong simbahan sa araw Sabado. Mga apostoles, Sabado ang tigom. Walay Domingo. So nagpadayon. Birhen Maria, pahulay pong Sabado. Lucas 23:54-56. O wala. So wala kang dama. Marvin Cuervas, paing pagtanaw niya. Sunod, igsoon. Jimmy Obod na nailad ragayod taon kas pastor. Kaluoy, tatay, oy, tabangan ang lang tika ampo tayo, oy. Di po magsilig mo ampo ka na ko. Kaya ang pag-ampo ni po, di po dunggos Ginoo. Proverbio 28:9, ang mga tao nga nagampo nga wala mag nagpalinglingog pagbantay sa kasuguan, ang pagampo niya dumta nako. Una brother Obod, ay nagampo nako kay ang Ginoo na sulti abi kan. Nagkadtong magampo nga wala balaod, wala kasuguan, suko ang Ginoo. Di ba? Sunod. Tatanaon magkaigsuunan. Wala po kumailan. Sunod, niya pa yan. Tagaan din yung pagtagan. No? Alvin Sanchez, may pagtanaw di abro, o ni Jaime Gregory. So, maraming saon sa atong live karon, kaya napagilak ka o niyang tataon, mahigala. So, salamat sa pagtambong, salamat sa pagtanaw. O ni John Rick Binlot, maayong pagtanaw niya. O, kato si Brother Tagli na matipong tana ka. O, siya pagtanaw ni mo, Brother Tagli, kay atong kalingawag tubag, kung makaya bag tubag na to. Kaya nagsulti ka manggod nga, pwede ba mangutanan? Mangutana? Pwede man sa mangutana, misa. Sa ako nang iingon, may gala. Kung Biblia lang gano'n atong sundon, di kita magbuot og ato. Mangaluwas ba kita? Mawag na. Kung matuman ang atong pagbuot, may impirno ta. Pero matuman ang pagbuot sa Ginoo, malangit kita. Pero kung gusto kag impierno, sundi tanan. Apa nang gusto kag langit, biha tanan. Moro na. Ang eksudyo mga eksunan. So dili pang hilabot ng ako, ison. Pagpahibalor gini nyo. Nga kung basa ta Biblia, tanawa ang kantiks. Tiwasag basa ang sugilanon. Ayaw putla ang sugilanon, kaya wa na maputol. Naast unahan ang hubad niya sa buhat Jesus kung masakpan ginimo ang insaktong hubad. Sunod, pamalandong si mong galingon na kung tiyaw no, kung ato ni literal, wag kay problema sunan. Nga naman, pwede naghanang mga mananap sa palibot nga makaon gin o glimpi pa yun. Pero nga naman, di magkita mga on. Nga naman, hugaway labot igsoon sa paglimpyo o huway labot sa kamatayon ni Kristo ang mga mananap nga mahugaw. Giovanni Cantal, salamat sa pagsino, Gistar. Okay? Okay, sunod. Siawa gayon nimo tay, oy, gitiwas gayon nimo, basa tay, lahi na na ang bersikulo, tay. Huwag yun nimo masabdi ang diha tay, oy. Di maging nalahig bersikulo, kaya istorya mo na siya. Buhat Jes, ono, hangtod, bandi, utso pa na, hangtod po yung nas, correct ka? Sabi tama, no? Pitintaas sabi ini. No? Ang buhat Jes, mga kaigsuunan, uno, hangtod pa na sa 48. Kunin mong tiyosun magbasa. Pero ayon yung binasahan kay buat Jes, Dosep, Engos, Kensi. Diharagin mo tama ni Ungot. Okay, diharagin mo tama ni Ungot, ang inyong pagsabot ni Ungot po, wala na ba extension? Nga naman, kaya diharagin mo taman. Suway ko nung basa, ipalapos 28 para masakpan ninyo. Dayon, Atomos Kapitulo 11.
kay gisubli ni San Pedro ang sugilanon, kay nasuko naman ang mga tao. Ngano man ka gani adto man kadito? Nga nikaon ni uban kapag pangaon sa mga way mga tuli, nga bawal man nato na. Sa ito bag ni Pedro, na ako'y nakitang pananaw. Tanawa na. Na ako'y nakitang pananaw. Mo hinungdan nga ni adto ko sa balay ni Cornelio tungod kay na ako'y nakitang pananaw. Nga gipakita ka na ako sa Ginoo. Kasimpul sabton ang Biblia, may gala. Kundi ginimur si Disurun. Lison sabton ang Biblia kung huwag mabasa. Pero kung huwag mabasa, imong iwali, unsay mabasa, pinakasayon. Nga naman, imong iwali, unsay nabasa. Apan ang pinakalison, ang imong iwali kung huwag ginabasa. Lison ka mangitag ebidensya sa bersikulo sa imong gisulti nga huwag mabasa. Unsa man yung mga lisura? Panalitan, ang Domingo adlaw nga pahulay, adlaw nga balaan. Asa ka mangita na? Ang Domingo adlaw sa pagsimba. Lisod na nga man. Huwag mabasa ang bersikulo. Kung maingon ka nga ang baboy ipakaon na, asa ang bersikulo? Wala. Pati lisura gina. Kung maingon ka nga ang mga patay, tapos bukatoryo, madag pangaji, asa ang mabasa? Wala. Pati lisura na. Pero maingon ka, ang kaluwasan ibasis at ang kagalingong binuhatan, perte sa'yo na, nga naman, na ay mabasa. Pag-ingon, kumingon ka nga, ang adlaw Sabado, adlaw ning balaan, adlaw ning ikapahulay, perting sa'yo na ay mabasa. Lisod, ipapatuod ang walay mabasa. Sayon, isulti pag naa kayo mabasa. Kung maingon man ako, kami mga SDA, nga ang Sabado, piki na, mas piki ang Domingo, kayo ay mabasa. Kung piki maning amo nga bisang na ay nabasa, mas piki ang Domingo, nga naman, wagay mabasa, nga balaan nga adlaw. So, ana lang, mga kaigsuunan. Salamat sa pagtanaw, o sa ito mga viewers, mga adventista, atong live i-share, para may bawo sila, unsa ang tinuod yun. Magampot as pagtapos. Minahal nga Dios, nga ikaw sa mga langit, amahan, walay katapusan, salamat ining orasa, nagkamag ka sa pagtapos sa pagtuon sa imong mga pulong. Panalingin niya magkatawa ng tanaw na masabtan ang kamatuuran. O pasalo kami sa imong sala nga nahimo. Ang magisalig pinagi lamang si Bugtong Anak na among unuluwas. Amin. Bueno, sa ngaras, timbangan, sa katarungan ako si Brother John Delepinyong, ganinyo, nga ang pagbutyag sa kamatuuran matun sa kaluwasan, apan ang pagtipig sa kamatuuran may krimin sa katawan. Nagasalamat, maing hapon, God bless, o bye-bye, bersikulo lang, walang personalan. Bye.